iya. Sige, sige, sige. Og imo na rong panahon, iya. Gamita ang imong powers, okay? Ako, Soya, tita. Sige, bye. Bye. Dong Leo? Dong Leo? Lang. Hi, Mondes, Dong Ken. Tuwa na lang. Nangargag sa iyo. Unya, ikaw? Ano man? Anong dugay makanda uli? Kapila ko magbangon-bangon kagabi eh. Ako na matiddan nga wagyub ka. Ano man? Unsa man? Nadawat ka nagtrabaho? Ha? Oo, Lola. Nagsugod ako gabi eh. Pero, ayaw sa ko pangutan na, Lola. Kaya naibaw ko nga di ka malipay ni ini. Ha? Unsay dili malipay? Unsa man ang trabaho ha? Leo? Wa biya ka na mo padag Karon magbuhat kag dautan. Unsa man ang trabaho Intriga man ta namin gisulti. Unsa man na? La, ayaw lang sa ko pangutan na nani. Kay, wa pa ko mahibaw kung unsay akong isulti nimo. Sige lang la. Sa umaabot nga adlaw, pwede na akong isulti nimo. Gubot pa na akong unang-una, Lola. Blanco pa na akong utok. Leo, nakatimahaw ko nga dunay kay problema. Unsa man kana, sultihi ko. Apuhan man ko nimo. Wa na si Santi, wa na si Lia nga imong kasultihan sa imong problema. Ako na lang. Sige, sultihi ko kung unsa ka na. Unsa man ka na, Leo. Sultihi ko. Gigamit ko ang instrumento ni Ma'am Carmela. Para maungkag ang ilang pagpuyo. Sayang anak ko sa iyong asawa. Guilty ko lang. Nahadlo ko lang. Basi, mabungkag ilang pagpuyo. Tungkol sa kong tibuhan. Usa ni mga adlaw wala. Magkikita ko sa babae. Mangay ko pasaylo niya. Para mawali ang akong kahasol sa unang-una.
Mura man usa nga nagtikaw-tikaw din sa sana. Hain man day kaan si Ramil. Hain man day siya nakatuog. Basilik si Ramil na ron. Hello? Yes, salamat nga nanawag ka. Yes, tabangi ko. Yes. Halos di na mo madaugan ako mga problema. Tabangi ko. Mauning nanawag ko yan. Kawa ko'y tawag tinutulgan gabi eh. Nahasol kaayo ko sa mga gipanulti ni Ramil. Nakita mo si Ramil, Yats? Diri siya gabi eh. Galit na nga ibutho. Murag wa sa iyang kaugalingon. Yats, di ko gustong mutuo sa iyang mga gipanulti. Hagtod ko, Yats. Naglibog ko sa mga pangitabo. Pero tuhui ko, Judy. Wa ko makasa sa akong pagkaasawa. Wa gani ko makaila sa laki. Nasakpan man gyud kuno ko sa akto ni Ramil. Naabtan man kuno kaniya nga nailaki sa iyang kwarto. Hugot nga migakos nimo. Ibabaw ba gyud sa inyong kama ni Ramil? Wa ko kahibaw sa mga pangitabo, Judy. Ang giingon ni Ramil, nasakpan ko na niya ang laki. Nagdug ko namin sa kwarto. Pero limpyo ang akong konsensya, Judy. Wa ko makasa. Wa gani ko makaila sa taong ilang gipasangin na ako nga akong laki. Bituo ko ni mo, Yats. Nagtuo kong gi-frame up ka. May taong responsable sa initabo. O kayuda ko, nga si Ma'am Carmina. Mausab na akong pagtuo, Yads. Kay nasuta ko karon nga ang gipakita niyang kaayo sa miaging mga adlaw. Pulos lang pagpakaron inon. Sa may ibang plano ka ron? Di ko mubiya diri, Judy. Unya ako mubiya. Kung kapamatud-an ko kang Ramil, nawa ko makasa. Ang nakabalaka ano na ako, Judy. Mao kining akong kahimtang. Kung sa'yo po ang mga ipasabot, Yats. Mabdos ko, Yas. Maunta niyang isurpresa ko kang Ramil. Pero sa mga pangitabo na naglibot na mo, tuhuan pagkahapon ni Ramil nga iya kining binhi nga niya sa akong sabakan. Di gitingali siya mo tuo, Judy. Kina ako na bahala ano. Sige. Relax, ha? Relax. Oh, batay. Saman! Ito, gawas. Gawas! Uy, Go! Huwag ka magkinahanglan na ako diri. You need helping, ha? Maayo kaayong pagkaplano ni Ma'am Carmi ang tanan niyaya. Napatuo niya hangtod si Ramil. Nasilag na ako si Ramil, yaya. Kun mao. Kadtong iyang pagpatanaw na mong tanang mga katabang og sini. Apil tingali tos plano. Well, kung ako ang pabuton, dili pagpakaaron ingnon lang nga relationship ang atong pagkabuhaton. Pagpakaaron ingno lang ang gusto ko, Puli. Gusto ko lang pasakitan si Lea. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta
usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahita